kay tanawa na mugbanis ko. Okay, I'm back. Good day everyone, and this is Boy Bargain again. Okay, ug una ako magsugod, gusto ra ko magpasalamat sa mga nag-subscribe diha sa akong first episode sa Boy Bargain. Daghang salamat. Pagpaki inyong kaugalingon. Daghan na tayong mga daot sa gusto ko nyo. Okay, bahala mo. Okay, magsugod na ta sa atong primero nga item. Mao kani siya. Mao siya gitawag og sipot thermometer. Na may thermometer sa hilantan, kani siya thermometer ni ilhan og gisipon ka. Ini kan emang matang-tang ini, gisipon. Okay, wala ko isipon. Okay, bahala mo. Okay, ato ikaduhang item. Ano siya para sa mga chismosa diha. Way mabuhat sa kinabuhi. Nako ikatabang ninyo. Ano siya gitawag og chismis reader. Imure sa iksok-sok nga na. Kita chismis. Kung nasa likod, pwede na siya, adjustable na siya. Kaya bright ang Boy Bargain. Kaya atong sunod nga item, medyo masila na siya tungod sa COVID-19 karon. Ako rin nakauna-hunaan eh. Nga na ka bright sa Boy Bargain. Diba ang giingon nila, kung muubo ka, dapat pahigop. Eh, parang way matakdan sa COVID-19. Ako asad lahi sad. Mao ni siyang item, ako rin nagtag-iya ani. Kung kang pahigop kung muubo, kanay kung nay muubo, mao ni mo isapong. Okay. Okay, diba? Naamoy makatunan ni Boy Bargain. Okay, wa gabae atay. Okay, og na nakita na nag-subscribe sa akong first episode na ako'y item nga to nga triple purpose. Sa episode to na agihapon na mao ni siya. Dash cap tawag na ko ani. Unang purpose ani, og mag-uwan-uwan, pwede din mo sa kalo, oh. Sok-sok mo na likod. Og di na ka mawanan ani. Oh, di ba? Oh, makikala, di na ka mawanan ani. Ikaduhang purpose ni, pwede ni siya sa mga lagan dahil kung naparehan ako nga vlog-vlog, pwede na pang silpi, oh. Okay kayo. Okay. Ikatulo, o mga lugsongon, kapoy na magbaktas, pwede na sa slide sa mga ning gunitanan. Manobila ni, oh. Okay, diba? Okay, wag gabay. Okay, atong ikalimang item. Mao ni siya. Shout out sa mga barbero diha. Mga silingan na mo diha nga tapulan kayo magupit. Sige reklamo og daghan na kayo magupit. Kapoy na kayo. Mao ni siya, tabang ni siya sa mga barbero nga tapulan. Mao ni siya. One time gupit na tawa nga ni. Kausara ni gupit, oh. Oh, kita ba na? Okay. Asa sunod dong. Kilid ko kilid. Kilid pwede na sa sedbyo. Oh, kisay sunod ha. Tugot kita ya. Okay, waga ba unom nga item. Mao ni siya. Angay ni sa mga crew nga kugihan diha. Mga trabahante, sa restaurant o mga janitor. Kita ko yan mao na to item ha. Map ni siya pero dili ni siya basta-basta map ra. Nani siya purpose. Para ni mga janitor og inyong kauban og dili gyud mo tabang tapulan kayo pwede mo ni sinyo pwede ni bunot kauban di para mo tabang ha. Okay di ba wa gabae. Okay, atong next nga item mao ni siya na ini-request nako nga customer nako ato mga itago sa pangalan nga
ikapoy na siya og toothbrush, gamay kayo siya og toothbrush, dako siya og ngipon. Kung naga po yung solusyon si Boy Bargain na mo na siya kitawag og giant toothbrush. Oh, para na siya sa mga dagkog ngipon dia. Ana na siya tang ke naman Okay, bawa gamay. Boy Bargain bonus episode. Kay wala may Avengers, di pa mana nito rang iyang hammer Bubalik na siya Parang kulba Awa. Okay, dagang salamat and it's Boy Bargain again. See me next episode. O una tamahuman, mo shout out day ko ni Net Ani, to siya sa Manila karon, wala ka uli tungod sa COVID-19. Diha na lang ka, ayaw na lang uli. Okay, dagang salamat Boy Bargain. Out.